Nindot kayo ang atong unang pagbasa nga nagpahinomdom nato nga makaila ra gid tas Ginoo basta maghigugmaay ta kay ang Dios gugma. Lingay mong tupad ina kanunay kang nakaila sa Dios. Pananglitan kamong mga asawa, kanunay bagid mong makaila sa Dios diha sa inyong bana? Tubag, yes or no? Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa bana sud karong tuiga. Tasa ka mo? Naay usa nga ni isa, ambot di ba ka na bakakon? Magyaw-yaw nagikas imong bana or sa imong asawa o sa imong mga anak, wa na kakaila sa Ginoo diha ni anang imong giyaw-yawan. Kaya di man jud ka magyaw-yaw sa Ginoo, makayaw-yaw di ka sa Ginoo diyan. Muna inig yaw-yaw nato, inig kasuko nato, inig pamakak nato, inig ilad nato sa atong isig katao, pasabot wa na ta maghigugmaay o wa na ta kailas Ginoo, giyawaan na ta. No? Ina lingian sa dimong tupad, ina kapila naman kagiyawaan. Oh, ana. Mao na kung maghigugmaay ta, nakaila kita sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ang pangutana, unsaon man paghigugma. Mao na siya diha. Kay daghan kay nato magsigingong I love you, love kay nako Father ang Ginoo, love kay nako ang simbahan, love kay nako ang akong pamilya, pero wa kahibaw unsa magid ng gugma ug unsaon paghigugma. Ako sa namalandong sad ko unsaon paghigugma. Nikauyab man ko sa una og daghan-daghan. Pero napari na lang ko. Lisod ba ya ang yung konkreto nga paghigugma ba? Pero sa akong pagpamalandong sa Ebanghelyo o sa uban pa nako mga kasinatian, nakahuna-huna ko og hatag og mga buhat or mga meaning sa pulong love. L-O-V-E. Nga, kanina lang sa atong pamalandongan karon unsaon paghigugma. Ang L stands for the act of listening. Listen. Kung nahigugma ta, maminaw gid ta sa atong gihigugma. Nya kay higugmaon man ang Dios labaw sa tanan, unahon nato siyag paminaw. Nya kay higugmaon man nato atong isig katao sama sa atong kaugalingon, isunod dayog paminaw, pabinawa ang imong isig katao. Nya ikatulo, paminawa imong kaugalingon. Listen to God, listen to people, and listen to yourself. Muna ang atong kuad karon, tema karong tuiga sa atong Archdiocese, listening. Unsa to yung meaning sa listening kanang nasa atong tema? Basaha ko no. Hearing God's voice and the cries of His people. Nindot no. Gugma na. Paminaw. Kumusta man ang atong presidente sa iyang paghatag sa iyang sona? Nakapaminaw mo? Unya doon na ka siya'y ekspresyon sa iyang sona nga naminaw siya sa Ginoo o sa hilak singgit sa mga Filipinos. O sige lang gid siya paminaw siyang kaugalingon, unya iya ra yung nindoton ang iyang kaugalingon, bahala na ang uban og nga kunuhay nga ilad na niya og nagtuo ra sad gid siya nga nituo tas iyang gisulti. Muna listen. Ikaduha ang O, obey. O unsay imong nabati, sunda.
So obedience. Oh, obedience. Kinsang asawaha dinhi nga di gyud mo supak sa bana, tas kamo. Kinsa dinhing mga banaha nga di gyud mo supak sa asawa, tas kamot. Samot na. Kinsa dinhing mga ginikanana nga di gyud magsupak-supak sa mga anak, tas kamot. Samot na. Kinsa man dinhing mga anaka nga di gyud magsupak-supak sa mga ginikanan. Samot. Kinsa man dinhing parisyoner nga di gyud mosupak sa pari, mosunod dagis isultis pari, tas kamot. Istorya. Umagay mo muhurot og palit ticket. Ingon kong hutda, wa gyud hutda. Mo nang napataroy mga sobra pa 190,000 nga tickets. Meeting may gahapon og mga 3 ka oras sa atong PPC og PFC. Meeting may gahapon nga pasmo in town may war ba may paniud to. Nya usas among gipamalandungan unsa man padayonon taning pagbaligyag ticket kay daghan pa man kaning ticket ang amag ato ning silaban. Nya kamo akong pahukmon saman okay mo padayonon o dili? Mag-round to ta sa atong raffle. Rauto, aparto. Sige. Nay uban ni supak, nasa uban ni oyon pero galabi man ang ni oyon so nagka-desisyon may nga doon na tayo parto nga raffle draw. Kanus ani himuon o niya sa December 8, 2026. So mao gyapon nga ticket, mao gyapon ang mga premyo, mao gyapon ang mga pribilehiyo. Katong 40 ka 15,000 na consolation, 8 katag 50,000 na third prize, 5 katag 100,000 na second prize ug usa ka first prize na 500,000. December 8 ang atong second raffle draw. Nya sugod na tag pamaligya karon. Pero amo pa tong tatakan, ato lang tong tatakan ang date ato i-change nato og December 8. O na ta mo baligya. Kay maglibog niya sila nganong July 25. Congratulations sa mga winners sa first round nato or part 1 na raffle draw. Kaning atong mga winners, ako naman tong gibasa no, ang sa kuan 500,000 ticket number 014330 gi-claim na ni. Unya sa 5 katag 100,000 ticket number 085617, ticket number 078624, ticket number 077721, ticket number 006886, ticket number 075668. Nay uban ani na claim na, nasay uban wala pa. Nya sa atong 8 katag 50,000 sa third prize, ticket number 078674, ticket number 010808, ticket number 014779, ticket number 074723, ticket number 053788, ticket number 032751, ticket number 072715, o ticket number 074242. Kani sila nanay na claim na nasa iwap ama claim. So doon na lang mo'y 60 days gikan sa pagka July 25 na mo'y 60 days sa pag-claim. Unya wa gyud mo patimaw, wa gyud mo claim nya atong kontakon dili sad makontak, ma-forfeit na ni, mabalik na ni sa atong panudlanan. Nya katong consolation prizes nga 40 ka buok di lang nako basahon, tan-awa na lang sa atong screen o sa atong Facebook page ato ning gi-publish nya i-claim lang sad ninyo.
ang gustong mo claim. Yan. Gusto sad mo nga ari na lang sa simbahan, pasagdahin na lang ang 60 days nga moabot aron ato na nang butang sa atong simbahan. Mga igsoon, obedience. Pasabot atong paminawon ang katawhan ug ang Ginoo. Unsaon nato pagpaminaw ang katawhan? Maminaw ta sa kinabag-an. Ang suna sa atong presidente, 90% sa akong tan-aw sa social media nagsaway sa iyang gipasulti. Mismo ang iyang igsoon nga si Senador Amy Marcos nagsaway sa iyang suna. 90 or 95% siguro sa comment sa social media nagsaway. Nganuman, wa niya tumana ang iyang mga saad sukad adtong pagkumpanya niya para eleksyon sa presidente niadtong 2022 ug ang gisaad niya niadtong iyang mga suna sugod sa una niyang suna hangtod sa iyang suna niadtong niaging tuig, wa niya tumana. Nya karon isaad na pod siya. Nisangko sa siya sa pagsaad niadtong niaging suna niya laging tuig, ingon siya naa natay train nga moagi subway, moagi kunos ilawom sa yuta nga train. Karon ang iya nasang gisaad na nasa tay rocket ngadto sa taas. O pa gani mahimo ang train, mag-rocket na sad. So, kana bang mga saad unya pakyason dili tumanon, maigo ra gitas kanta ana nga paborito sa usas kanta nga paborito kay sa kong papa nga yang katakantahon, gihimo mo ang saad aron lang pakyason. Kadungog mo nang kanta ha? Sa gito nagtuno, gihimo mo ang saad aron lang pakyason. Kangilo. Mga igsoon, ang tulong litra sa pulong love, V, stands for virtues. Sa atong pagpaminaw, sa atong pagtuman, sa atong napaminaw sa Ginoo ug sa atong isig katao, mubuhat ta. Unya unsaon nato pagbuhat? Kinahanglan virtuous, pasabot mga maayong buhat. Muna si Marta, si Maria ug si Lazaro managsuon nga midawat ni Hesus ug mibuhat ug maayo. Maayong buhat, dili daotang buhat. Matod pa ni President Marcos sa iyang suna kagahap. Ano sa to? Itong Lunes, ningon siya, sundin natin ang ebidensya kung saan tayo itinuturo para kuno papanagutin ang mga salarin sa korupsyon. O giyang giingon, marami na tayong napakulong, mga kontrasista, mga mambabatas. Pagkin sa may nakulong ang mambabatas na related sa flood control. Niya kuno, humantong na daw tayo nga ang ombudsman ready na sa pagsampa ng patong-patong na kaso against sa former speaker sa House nga mao si wa man niyang hinganli pero ang gipasabot niya mao si Martin Romualdez, ang iyang pinsan. Wa niya nganli pero ningon siya masakit man para sa akin. Sakitan gid siya. Pero unsa ka na nga pagkasultiha? Is it out of virtue, especially truthfulness, or panguan lang, pangpalami lang sa atong paminaw? Kanamang kung
tao nga virtuous, truthful sa na siya, honest, di ba? Part man sa virtue, honesty, transparency, sincerity. Mo na, mga virtues mo na. Sa inyong tanaw, sincere siya siyang gisulti? Honest siya siyang gisulti? Truthful siya siyang gisulti? Abangan ang susunod na kabanata. Unsa may mahitabo ko ng ato mga buhat virtuous. Mahimo dayon tang makalipay sa tong isig katao. Meaning, ang virtuous person muhatag og kalipay siyang isig katao. Mao na ang Ginoo naghatag og kalipay nato. Di ba? Kay nagbuhat man siya virtuous actions. Kinsang asawaha din hibe or banaha nga moingon ako pader naghatag jud kog kalipay sa akong asawa or sa akong bana. Ta sa kamo. Dili. Sige, karon na lang sugod. Sugod karon. Kinsa ninyo ang mosaad? Sugod karon pader. Ako nagyong lipayon akong asawa or akong bana. Ta sa kamo. Saad ba? Saad lang. May pabungbong Marcos, kamao pang musaad. Kamo di mo musaad. Uy, kawa ninyo'y ayo. Di gid ninyo lipayon ang inyong bana o inyong asawa. Kinsa ninyo'y musaad nga, pader, sugod karon lipayon na gid namo among parish priest. Taas sa kamot. Wag yapon. Ako, pangutan ako. Tinala sa kumuisay. Pero promise ni nako ninyo, di gyud ko mohonong og baligyag raffle ticket ba para mahumaning ato mga projects. Malipay ba mo nga nalipay ba mo nga nanatay Adoration Chapel? Very good. Sige gyud mo dag adoration ha, nya ampo maayo paminaw sa Ginoo. Nya malipay mo nga mahuman atong bell tower. Lipay man dahil mo diya. Nya malipay mo nga nanatay CR diha nga bag-o. Nya malipay mo nga kana dihang atong atubang nga simbahan mahimo na ng Walk of Apostles. Nya malipay ka mo nga kining atong lingkuranan ato na ning mailisan. Hinay man. Nya malipay ka mo nga magsige tag baligya o palit o raffle ticket. Kana. Bantaya. Ang katapusan, kanang E. Unsa man? Ang L, listen. Ang O, obey. Ang V, virtuous. Ang E, guess. Wow. Eternal. Kasi nakatagaan, pwede na mo mamatay. Pasabot, ang nahigugma di ay dili lang maghuna-huna aning kalibutana. True love brings the beloved to eternal life. Mao na nga si Kristo ningon, ako ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi. Dili ta dadon lang ni Kristo, for God so loved the world, He gave us His only Son. Dili lang kay anhitan niya din hilipayon, anhitan niya din hiluwason. Ang iyang yung tumong, dadon ta niya sa iyang eternal home. Lingay mong tupad. Last na lang lingi. Ingna, ikuyog tikas langit. Ingna ba? Ingna. Kana, ikuyog Diyos langit ang inyong mga anak, ang inyong mga igsuon, ang inyong mga silingan. Asa katadad doon aning Bongbong Marcos karon atong presidente? Langit o impierno? Kaning ato ro mga congressmen nga kusog kay ni pakpak. Ambot ni pakpak baka matud pa sa usa ka komentarista, ni pakpak baka si Rufil man siguro to banyo bugal-bugal nun kay tingog.
Kusog kay ni pakpak si ang mga congressman pag-ingon nga patong-patong kunong kaso ni Romualdez kay matod pa ni Bongbong Marcos, hindi ako pangulo sa aking pamilya, sa aking kaibigan, aporti nilang pakpak. Niingon dayon si Attorney Ropil, nalingaw ko siyang comment ba siya, akong pangitaon si Jinky Luistro og ni pakpak ba? Kaya ka naman ko Jinky Luistro, si katong pangumpanya, sige mag-usig nga back of the best ko nga speaker si Martin nya bakit may AX, bakit may tupad, bakit may anong sa to katong farm to market ba to, dahil kay speaker purtib siyagit ko na siyang maayo nga murag ni paggaw na yang tingog sigihan sa replay ni Ropil nindot sa paminaw na siyagit siya speaker Martin amot ni pakpak ba kasi kuan nya kay ang asawa ni Martin Romualdez o ang iyang anak, congressman man pod, ni pakpak baka sila to? Ni pakpak? Wako kibaw. Mao na, dadagyod sa langit. O unsaon man pagda sa langit, matod pa ni Kristo, matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagpasaylo gyud sa mga sala. Tabangan nato nga mapasaylo ang mga sala. Muna ang inyong mga anak, pasimbaha gyud, ang inyong kaubas kinabuhi, pakumpisala gyud, at least once a year, unya magpasaylo ay tas atong mga sala. Dili ta magsigig tulisok. Mga igsoon, ang eternal life, mao ang eternal happiness. Hinaut unta, sama ni Marta, Maria ug Lazarus, mahimo unta tang mag-aambit ug magkita kita, musangko kita didto sa langit. Iampo sab nato kining ato rong presidente, kining iyang mga kauban sa gobyerno ug kaming mga kaparian gikan sa Santo Papa nga Regius Ubos nga kamao gid unta ming muda sa katawhan padung Dios langit, and that is love, listen, obey, virtuous, and eternity. Manindog ta.